Pabiling midominar sa ilang mga baluarte ang pamilya Frasco ug Durano sa amihanang Sugbo atol sa Piniliay 2022. Subling gipili sa katawhan sa liluan ug midaog sa ikatulong higayon si incumbent Mayor Cristina Garcia Frasco, uban niya sa maong kadaugan ang bag-ong Vice Mayor nga si Alju Frasco. Samtang sa Danao, midaog pagka-mayor si Mix Durano ug pagka-vice mayor ang iyang amahan nga si Nito Durano. Taliwa sa kapildihan ni gubernatorial candidate Ace Durano ug kapakyas ni Red Durano sa iyang pagkandidato isip congressman sa 5th Distrito, makita nga dako sab ang ilang labaw batok sa ilang mga kaatbang kung basihan ang boto gikan sa Danao. Sa lungsod sa Katmon, daog si Avis Monleon sa pagkamayor ug si Armel Poro sa pagka-vice-mayor. Daog sa pagkamayor sa munisipyo sa San Remigio si Alfonso Pestolante ug pagka-vice-mayor si Mariano Martinez. Samtang daog gihapon ang incumbent mayor nga si Carlo Martinez ug daog isip vice-mayor si Mayel Martinez sa Dakbayan sa Bogo. Atol sa adlaw sa Piniliay, sayo pa lang sa kabuntagon makita na ang taas nga linya sa mga botante gawa sa Tayud Elementary School sa Liloan. Alas 6 sa buntag, nagpunsisok na ang mga tawo aron mangita sa ilang mga designated polling precincts ug aron makauna sa linya sa pagbutar. Samtang pasado alas 10, miabot sa Ginsay Elementary School sa Dakbayan sa Danao ang amahan sa lungsod nga si Nito Durano. Iya usab na hisgutan ang may viral nga post sa Facebook mahitungod sa iyang kamatayon duha ka adlaw sa wala pa ang eleksyon. Well, Monday pa na ningon nga na-hospitalize ko nga gidakos Manila di helicopter. Kahapon pag-greet na ko sa akong wife Mother's Day, ningon lagi siya nga dad patay na sa magpadad. Ako na nabanhaw na sa ko. Mga lagi grabe ang fake news ba. Tingali pag-demoralize sa among mga supporters. So ana sila ka-desperate nga kaloy ginon pa man ko. Kauban sa mayor ang iyang mga anak nga sila Cebu gubernatorial candidate Ace Durano ug Red Durano nga nagpapili isip kongresista. Ang sa ako lang, nalipay lang ko nga niabot ko dinhi nga punto. Dako kayo nga dungog nako o garbo nga kami ni Vice Gov Junjun ang kining gipili sa kadaghanan nga mudala sa ilang tingog muduso sa ilang Cebu Priority Development Agenda. Kung nalipay lang yung kay ko nga niabot ta dinhi nakaputar ko, buwat na lang yung ko kung sa decisions kadaghanan. Ako malipayon yung kayo ko that everyone came out to vote. In fact, my two kids, this is their first time to vote. Yeah, I'm happy nga they're participating in our democratic system. Nakusag akong kalipay nga niasad yun yung mga tao ni participate sa atong demokrasi. And ako nang hinaot lang ko nga these elections will be peaceful, successful. Nga ang ngayan nga mudaog mo ay mudaog. Sa Ginsay Elementary School, nagdasok ang libuan ka mga tao sa kadaghang botante nga miabot hangtod sa kadalanan ang linya. Mibisita ang team sa Makaas Elementary School sa munisipyo sa Katmon ug atong naabtan ang organisado nga dagan sa pagbutar sa maong barangay. Ang kapulisan misiguro sab sa kahapsay ug kamalinawon sa Piniliay. Ang among preparation dire party sa crowd na mo. In case gani nga kanang ma-overpopulated na kami, ato kuan ang tao, ibahin-bahin siguro nato kay mo kuan man sad tag health protocol. So kung among gikuan diri nga di gid mi pasod og sakyanan unless kung naay mga PWD og kanang mga senior citizen nga di na gid kalakaw kay in kasog naay mga makuyapan or unsa atong ambulansya easy ra gid kaayo nga makasud ug makagawas. Apan taliwa sa kahapsay nga proseso, duna say mga voters sama ni Donelia Espinosa nga mipadayag sa iyang naagi ang kalisod karong Piniliay. Hinay man kayo kaganina man. Ang kuan kay tungod po daw nagiuna nila ang senior ba then hinay man ang senior. So for sa una man good kay dili man gyud ingon ani ka taas ang linya. Murag paspas sa kaayo to sa una. Yen karon murag gutom nagpaabot. Wala ra nagubot diri ma'am. Okay ra man. Wala ra. Marag sinabtan na raman pod kinsa magtimaan naman pod kinsa ilang gisundan ba.
Bisan pa man og naabtan og alas 7 nga bukas ang mga polling precincts, alas 4 pa lang sa hapon, maihap na lang sa tudlo ang mga botante nga nangabot sa Calambua Integrated School sa munisipyo sa San Remigio. Gihulagway sa chairman sa Electoral Board nga hapsay ang dagan sa eleksyon sa Barangay Calambua. So far sa flow sa pag-vote sa mga voters since ganina buntag hangtod karon, kuan raman hapsay ra ang flow tungod kay kompleto man pud sa staff, mas daghan pud ang staff nga gihatag karon sa Comelec kumpara sa una. So we have support staff na, then ang kuan pod ang pagsuod nila dito control pod via sa mga naa dito nga na-assign nga medical ug lain nga staff. So hapsay ang flow sa pagbotar, then ganinang buntag lang is daghan kay daghan man gusto mo sayo. So kumpara karon, so napay mga nabilin nga mga botante nga wala pa naabot, pero kuan man kanang nagpaabot naman may kay kuan pa na may time nga hangtod yun human ipahumanon magit. Dungan sa pagsalop sa adlaw, ang pag-abot og paghuwat sa ubang mga botante sa Bugo City Central School 1 sa panghinaot nga makaapas pa sa pagbotar. Mausab kini ang sitwasyon sa uban pang mga tunghaan sa amihanan. Kami hapon lang sa gud minaabot dire kay namin gibuhat sa buntag mo nang hapon ra pod minakuan. So para nimo mas maayo pod nga hapon na mo. Okay, dili man ta mabuhat pod sa init. Human sa pagtakop sa mga polling precincts, dali na sab nga may arangkada ang transmission sa mga boto nga maoy mideterminar sa mga mananaog sa piniliay karong 2022 sa amihanang Sugbo. Sama sa ubang polling precincts, dunay mga kakulian sa pipila ka VCM sa amihanan. Pasado alas 2 sa kadlawon, nakita nga aduna pay mga VCMs nga nagkaaberya ug nagpadayon pa ang pag-transmit sa mga boto. Aduna puy uban nga maupay pagbutang sa mga balota pasulod sa mga vote counting machines sa Comelec sa Lanao City. Taliwa sa maong mga kakulian, hingpit gihapon nga nadeklarar ang kadaugan sa mga gipiling kandidato sa amihanan usa ka adlaw human sa piniliay. Kini si Queenie Holigon para sa Piniliay 2022 with My TV Cebu.